Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, pangungustahon ta ang dagan sa panarbaho dinhi sa Dakbayan ug dinhi sa Subo. Taliwa gihapon ni atong nasinati nga krisis ug pandemya karon. Handaghan na ba ang mga kumpanya nga mibukas na pagbalik o kumusta ang estado sa mga trabahante? Sa Department of Labor and Employment, makauban nato ang ilang Public Information Officer, si Ma'am Luciel Taniza. Good morning, Ma'am Luch. May buntag sa tanan nga tig-tanaw sa inyong programa. Thank you so much, ma'am, for joining us. Kumusta na ang monitoring ninyo, ma'am, sa DOLE sa atong mga companies nga nagbalik trabaho na? Actually, no, ang data dire is we were able to gather data as of June 30 pa ni, because we'll be coming up with another set of data katapusan sa karong buwana, no. So as of June 30, doon na tayo natala nga nag-implement of flexible work arrangements. Niabot ni sila og 2,858 establishments ang nag-implement of flexible work arrangements. Doon na nikabat og more than 111,000 ka mga workers, no. So kung mag-ingon ta og flexible work arrangements, na din na ang pwede sila nag-reduce sa ilang number of work days, pwede sila nag-reduce sila number of work hours, pwede sad sila nga nag-work from home, no? Mamanay mga, or nagpa-forced leave. Unya atong gilain di ay, Sir Nico, ang ato ang data for temporary closure. Naman ginag-temporary close. As of June 30 niya akong balikon, niabot gid sila og 6,661 ka mga establishments. Unya ang apektado ang mga workers niabot og 150,825. So suma total for the whole of Central Visayas, ang mga apektado gyud nga workers no ato ang i-add up tanan for the flexible work arrangements ug kadtong nag-temporary close, niabot siya og 261,828. By the way, ang kadtong imuhang pangutana gyud kung pila na ang nakabalik, no, we are still gathering data since we are now urging all employers to submit their establishment reports. Required gyud ba ang tanang companies nga mo report sa inyo? Send to work report? Yes, they have to. Why? Ngano amo mas silang gi-require aron ang data nga atong mag-gather, no, mahimo na siyang basihan aron maka-come up og mga informed, no, decisions ang kinakadagkuan nato sa DOLE Central Office, sa may sunod na itong lakang nga buhaton. Remember, when last April 15, no, atong gitapos ang ato ang camp, atong COVID Adjustment Measures Program, nga mao to ang ato ang assistance for the workers in the formal sector. Nganong natapos man to daghan medyo kay nangutana og di nato mabasol, kay sa tibok Central Visayas di man tanan nga mga apektado nga workers ang kapahimulos ni ato. Nganong ma-depleted ang atong funds. So kani karon ang data nga ato mag-gather mahimo ning basihan sa mga kadagpuan nato, sa ilang mga meetings, kung dunay tukuron nga technical working group, mahimo ni siyang basis sa ilang mga decisions kung doon naman gani pa additional na assistance. But as of this moment, wala pa tayo ng mga instructions. Unya, labing importante manggod sa pagpadagan ng usa ka programa, Sir Nico, is doon na gyud tay budget. So, as of April 30, 2020, ang gatong more than 158 million pesos. Nakulot gyud, no, diri sa Central Visayas. Unya, naka-benefit ni adto nabot og 31,618 workers gikan sa 1,403 ka mga establishments. You mentioned a while ago, ma'am, around 150,000 ka mga empleyado region-wide affected ining temporary closure. Murag dako-dako gid ni nga ubay-ubay gid ni sila kay mga trabahante. Temporary ni nga closure, ma'am, or doon na po'y uban nga ni signify og permanent na gyud nga pagsira sa ilang mga establishmento? Sa atong data, this is temporary closure. This is temporary closure. So meaning to say, kung mabalik ng ilang operasyon, kani nga mga workers nga apektado, pabalikon po sa ilang trabaho. Apan, in the event nga, let's say, doon mga changes, no, management decision, di na kaya, so kinahanglan, nila yung mabayran ng separation fee. Ma'am Luch, anita sa ako ang requirement niyo, required ba gyud sa mga mag-open balik nga mga establishmento, mga companies, kining pagpa-test gyud sa ilang mga empleyado? Okay, very good question. According to the DTI, DOLE interim guidelines, no, arang sa prevention, sa pag-spread sa COVID-19 sa workplace, gibutang dito, the employers may, no, kana gyud nga word may, so it's not mandatory. Now,
what will happen kung i-mandate sa management kay gusto siya nga safe ang workplace, makasigurado siya nga anibalik kung trabaho, wala sila, COVID-free sila. In the event na i-mandate sa management na magpa-test, kinahanglan ang cost will be shouldered by management, not by the workers. Daghang nang reklamo, Ma'am Lutz, nga wa gyud sila kadawat ini sa camp assistance para sa atong mga trabahante. Inyong pagpasabot ani di man gyud tanan ang mahatagan gyud ini nga assistance. Yeah, that's a sad fact, no? Wa gyud na ginigar pud sa DOLE, tinuod gyud kayo na. Daghan gyud kayo wala nakapahimulos tungod kay ang hitabo man god, it was first come first serve basis. However, bisan pag nasayo-sayo ka og submit sa imong requirements, unya na-assess, pwede gyud natawagan pa, na-evaluate. Nya, sir, kanin na lang gyud kulang, apan wa na gyud siya na-obtain siya nga nakurot na gyud ang budget. Di mahimo. What to stop the program? Kaya wala naman siya budget. Dunay mga concerns ang mga employees sa inyo, ma'am? Pwede ra sila mudangop sa DOLE? Yes, although ang the usual na nga single entry approach. Remember that? Yes, Nadili ta ng mga reklamo maditso og kakaso ato pa sila tawag pinagi sa usa ka conference both parties ato usang gisuspend. Although ang kada field office labi na diri sa nahimutang diri sa Cebu gyud, even the field offices from the outbreak provinces nangandam na sad sa new normal na akong gitawag. So naanay mga barriers na butang apan sa pagkakaroon wala pa gid ta ni-encourage nga moadto sila sa atong buhatan. It's not safe for them to go out just to lodge a complaint. But they can always send us an email na among the official email. They just have to go to our website ro7.dole.gov.ph. Finally, to cap this off, Ma'am Lutz, message lang mo, mensahe sa atong mga kaigsunan, mga empleyado, mga employers sa diha. Yes, especially that we are now facing this pandemic, atong gihangyo ang tanan, ang mga workers, ang mga employers to strictly follow the safety protocols set forth by the katong naa sa guidelines, katong sa interim guidelines. Ang ang employers or ang management to be able to really implement nga ila pong tagaan og igo nga assistance ang ilang mga workers kung gikinahanglan. Alright, and with that, magpasalamat mig dako sa imong pag-uban kanamo karong buntaga. Thank you so much ang Information Officer sa DOLE Region 7, Ma'am Luciel Taniza. Thank you so much, ma'am. Thank you, maayong buntag.